Wa magdahom ang usa ka lalaki nga tigpayuhot og illegal nga druga nga pulis di ay ang iyang katransak. Ang operatiba sa City Intelligence Unit sa Lapu-Lapu City Police Office ang nagpatuo nga customer dihang nagpositibo nga naa sa posisyon ang illegal nga druga daling gipusasan ang suspitsado. Ang nadakpan mao si alias George, 37 ang edad, taga Bangkal, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nakuha sa iyang posisyon ang 5 gramos nga gituhuang shabu nga mo kantidad og 34,000 ka pesos. Si Police Lieutenant Jumari Javier, team leader sa operasyon sa City Intelligence Unit sa Lapu-Lapu City Police Office, mingon nga walay trabaho ang dinakpan og usa ka street level individual sa pagpamaligya og illegal nga droga. Kalapasan sa Section 5 ug Section 11 sa Article 2 sa Republic Act 9165 ang giatubang nga kaso sa dinakpan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.